Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Abi ninyo, grip plane ano? Ay, Joel, Joel, itanaw lang ko sa inyong numero diha. Kay basing nagkambyo mo na di ko kasulod. Nagkambyo, kay fiber man ka mo karon. Itanaw din niyo sa numero kung pareho ra bang 227-1425. Kay mga ko, 10 minutos na ko denial diha, ni intro na ka, di pagyapo ko kasulod. Ay, base siguro gimumo na inyong diha, computer. Ay, muntag ninyo maigala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Abi, wala yung intention nga mag-replay taron kay na ako'y topic nga importante kayo nga istorya sa inyo. Mao ni siya nga wa di ko nag-absent, ha? Bisag usa gikapoy. Kadaghanan sa inyo mga higala. Karon yun. Aware na kayo mo sa problema sa kidney ba? Mayingon dahil mo nga, Dok, di ba na makidaot sa akong kidney, Dok? Ha? Pero kung manginom og herbal, manginom og mga pabukalan, di mo question, Santa Cruz Digos ninyo mga manang. Yung nauna ba na ninyo? Nga ang mga tabletas, dili na makasulod. Dili na mabaligya kung walay 10 years nga trial sa kumpanya. After 10 years, i-approve na siya sa American FDA, Food and Drug Administration. Pag umana, i-apply na po ang kumpanya, dili sa Pilipinas. Mo-apply sila, pwede ba na ako ibaligya diya sa Pilipinas sa mga Pinoy nga usahay, di magunaw na. That takes about 5 years na mga manang. Kamo, makadungog lang mo, ay, pabukala na ning mga dahon-dahon sa mahogani, Santa Cruz Digos, wag gani mo kay balo kung sa side effect ka na. Ya kami nga aware gyud kay mo sa nahitabo sa mga renal dialysis, mga unsa pa ba diha. Among bantayan na siya ba? Abi ba ninyo wala miga kuno na sa Bisaya tong wala baliwala lang sa amo. Dili uy. Kay unsa na mo pag-diagnose sa inyo problema ninyo? Kung di mo magsulti nga nag-inom-inom dahil mo og kanang dahon-dahon ipabukalan Santa Cruz Digos ninyo mga manang. Uy, karon makadungog na ko sa pasyente halos tanan. Mayngon nga di man na makadaot sa akong kidney, Dok. Ha? Kabalo man dahil mo ana nga naman mo mga sige man mo. Ha? Sige pagyapon mo panginom anang dahon-dahon nga ipabukalan. Nga wa gani mo kay balo kung sa side effects ana. So ang ako istorya akong karong buntaga may gala. Unsay mga sinyalis nga hapit na, mo pirma ang wati sa inyong kidney. Mag-dialysis na mo, gamay na lang bikil, dialysis na. Ang pasang pang akong style anang dialysis may gala. Gidaya na ka. Gidaya na ka para malisis na ka. Sa medical term ang lysis may gala kay gitadtad na. Before ka ma-dialysis noy, tadtaron kag tusok pa, tusok dire sa kamot, tusok sa bukton, tusok dire sa imong liog. Basta lagi mawala kong aray. Sas kung kabalo lang mo. Ayaw ninyo pasanginli ang mga tabletas kay gi-trial na sila kung unsay side effects. Kami mga doktor, before may mo administer, before may mo hatag ang mga tabletas sa kabalo mi anak, tiyan mo na pila na katuig ang aspirin noy. 100 years na siya. Hangtod doon na pa'y mabidiscovery nga mga bagong epekto sa aspirin. Ang mga antibiotic, kanus sa nagsugod, 1900s, girelease. Wala pag Second World War, wala pa yung antibiotic noy. Sulfanilamide lang, katong powder. Tiyaw mo na, 1900 na siya na-discovery. O niya, 1945 na lang, pagyapoy antibiotic sa market. Katong mga sundalo kung masamad, either putlon ang tiil, o
butang ang sulpan nila may bubuan ng suka o pwede ba kanang bino. So 45 years ang development sa antibiotic, kabalo namin tanan sa side effect na. Unya ang inyo ipangutana na side effect na dok sa akong kidney dok, wa mo kiyapi. Okay, ang unang senyales jud may gala nga tagilid na inyong kidney ba, kay namo gipanghimo, namo gipang padya pabukalan nga dahon-dahon. Ay namo gununa nga unsa pa bay laing side effect, kay kami memorize na mi ana. Ang unang side effect ina way gana na mo kaon ba. Pag kabisag unsa sa imong kaonon, wa gilami. Kadaghanan sa musaka ang creatinine mga manang paksiw na ganahan kaon ba. Kisa daday namahaw og paksiw. Dili na sinyalis nga taas imong kreya ha. Hapit na kabadayalis. Lami man gyud paksiw ba. Bisag unsang paksiw, kakaon na mo paksiw nga manok. Ako kakaon ko anoy. Kay dito sa Saudi may dito sa kuan sa Libya may gala. Wa may isda. Wa may laing maluto. Manok ra ba? Agi paksiw ang manok. Paksiw. Ha? Mo na problema kay bisag unsa na lay paksiwon. Lami na lang pod. Hantod karon mga manang. Paborito nako paksiw. Okay, so way lami ang kaon basig unsang sudan wala. Ikaduha, pirmi lang ang butod inyong tiyan. Tingalaw ba nga? Butod lang siya pero wala kanang makalibang man kanon. Wala man siya sakit-sakit sa tiyan. Wala gid butod lang siya. Wala ka mahilisi sa imong gikaon atong gabi. Pero makalibang ka. Ano na lang na Kadaghanan sa buturan dili man ganahan ng kaon. Di man kalibang. Butod lang. Ha? Kaya noon, lang i-separate niyo sa posibilidad nga naibara inyong tinay. Basig colon cancer, whatever. So, ayaw mo pag-doktor. Ito mas doktor, man butod man pirmini akong tiyan, dok. Di man po ni buntis. Ang tao nga manong. Kung dili mo aware, sugod na. Ikaduha ng simptomas. Ikatulong simptomas, may gala. Nga, medyo tagilid na inyong kidney. Luya kayo. Perting luya, gamay lang kayong lihok. Hangos naman. Kanya, malibang lang ganay ka, kung tindog kagikan na higda. Kung tindog lang ka. Luya, Urag walay umoy imong tuhod. Atangan, way umoy. Pati sa tunga, way umoy po. Nya matingala ka. Basta siguro, kung ako tulog, mga ikaw-pat niya, simptomas. Di, yung ka katulog. Mabutan ng alas 2, alas 3, alas 4. Kada gabi Ang tigulang mga manong, ang mga manang, dili yun, irregular good ang sleep, ang katulog. Di gud siya mga regular gud nga alas 9, alas 10 tulog na ka. Bisag kung sahod na ninyo basta tigulang na mo lampas na mo sa 60. Ana gina siya. Siguro ingon siguro siya, oy mata mano kay tiguang na ka. Pagkamatay nimo, sige na nakakatulog. Ha? Maulang reality sa atong kinabuhi may gala. So walay lami, dili ka katulog yun. Dili yung katulog. Pag makatulog manggaling ka, inugos. Kadaghanan sa inyo, mga eday sleeping pills. Mga eday ato dayon sa ilang doktor. Dok, tagay kong pagkatulog, dok. Nga, katong iyang doktor po, kay kapuyan man mag-istorya, kay supposed to be may gala. Kung nga nang di ka katulog, examino na yung dugo. Kung asa na, di lang kay anemic ka, di nagkakatulog. Baliktad na siya may gala ba? Unang anemic ka, kaya di ka katulog. Di ka katulog, kaya anemic ka. Baliktad na siya ba? Kung kabalo lang mo anak ba? Sabot mo? Basiin niya. Ibaliktad ninyo. Basiin niya. Baliktad lang ang lasto.
Ha? Dili anemic ka tungod kay dili ka katulog. Tayo pabaliktad. Ako po, nabaliktad po ko. Na-anemic ka, mo lang anemic ka tungod kay di ka katulog. Dili man din nga na ang manuna noy. Mo lang dili musaka ang imong hemoglobin. Ha? Anemic ka tungod kay baliktad ang hinuon na ko utok. Basta tungod sa kwan nung unang di ka katulog kay anemic ka. Unsa naman to? Baliktad ako. Usay mabaliktad ko ana may gala kay sa tinuod ang panghuna-una sa kadaghanan, di ka katulog kay anemic ka, dili na sa baliktad, opposite. Na anemic ka kay di ka katulog. Na anemic na kuan ka, di ka katulog kay anemic ka. Oh. Ambot unsa to? Basta kamo na i-decipher lang ninyo kung sa akong ipasabot basta dili na ang anemic di ka katulog, dili na siya mao. Opposite na siya. So, ang effect sa di katulog, ang effect sa anemic ka kay di ka katulog. Sabot ka? Sabot ba mo may gala? Ambot lang ha. Kay ako say maglibog na pud ko na. So, di ka katulog. Ikalima mga manong na simptomas. Sige lang kagpalpitate. Mukalit lagpaspas imong kasing-kasing. Imbis nga normal unta, di ba? Kanang pagbangon ninyo, blub. Muna tingog sa inyong kasing-kasing nga normal gyud. Pagbangon ninyo kay mga maday na siya blub. Pura magigikukudog asom. Ay, sus. Naunsa man to? Ha? Inya iyong pasanginlan. Kasing-kasing dayon, di ba ito mo cardiologist? Pag-abot sa cardiologist, tagaan kag tambal nga pang pahinay sa kasing-kasing nimo. Alangan, ano sa pa maihatag niya? Pag hinay sa kasing-kasing may gala, imbis nga mo response siya sa imong kainangan, sabot ba mo? Sa akong kinaingon. Kana bang para sa sakyanan. Aron mo kusog sigdagan, dugangan nimo imong pagasuli imong tamakan ang accelerator. Ha? Ibumba nimo. Ara mo kusog dagan. Na ay device sa sakyanan mahigala nga kung kusog mo ka og gasolina, butangan nila og tuok. Tuok man ay tawag nila sa mga mekaniko. Di ang dagan sa imong sakyanan nga blog. Di na siya masaka kay gituok naman. Para sa po kasing-kasing. Kung tagaan tambal para sa kasing-kasing, nga palpitate, ana ko na imong kasing-kasing. Imbes nga mo, ginahanglan niya og daghang dugo, may nga gihapon si blog. Di, luya na ka. Hanguso na ka. Bisag unsa imong buhaton, imbes sa una lakaw-lakaw pa ka, karon di na ka mo lakaw paspas kay hanguso naman ka. Di man mo kop ang imong kasing-kasing sa kinahanglan nimo. Kasabot mo, ambot lag kasabot bagyo sa akong ginasulti kay usahay mangangar ang pasyente sa clinic. Usa daw to, Dok. Ang kasing-kasing na to, kung paspas imong lakaw, mo paspas pud siya. Blog. Kay duga mo supply siya og dugo dito sa imong utok ba. Kuha ninyo. Kung hinay mo, naglingkod lang mo, o kung di ba, nagkaon, hinay po na iya. Blog. Ang sa may kinahanglan niya nga, gasolinador siya, nga, kuan naman siya, mura may kinahanglan nga dugo sa iyong utok. Di ba? So, kung kulbaan ka, akong nahadlok ka, paspas siya, anak na yung kasing-kasing nimo kay nga no, ang imong utok, kinahanglan supply. Dugo. So, kung unsay kinahanglan, mo pwede himuon sa kasing-kasing. Kaya automatic man na siya mga manong. So, kung imong tambal nga na, imbis nga exercise na imong kasing-kasing, imong inuman og tambal, mamay, di wala. Imbis makasaka pa kag bukid, makakuan pa kakuan, wa to'y labot kana isa kag langit Imbis makasaka pa kag pangpang nga na, di na.
Bingan lang ka nga, di na ko kaya na 56 pang edad. Di na kasaka og kanang kuan, kanang taas-taas gabay. Mao lagi na. Kay ang atong mga tambal para sa kasing-kasing, either pahinayon o papaspason. Wala may in between. Mo na siya nga kung mukalit lang gid imong kasing-kasing, paspas, lublog, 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 lublog. Ito nga naka-pacemaker ba? Dura naman siya buang. So, kaya po sa nabuang nga ilubotomy. Kadungog ba na kanang kuag ng utok para di nababuang. Sa una na magila, karon di na. Okay, so ang palpitation na ang sunod nga simptomas sa madawat na imong kidney. Ang pinakakuyaw na gyud mahigala kung mag-itom ang imong kamot, mangkuan ka ba? Imbis nga kuan ka kanang tisoy ka nga puti, nahimo man kang tisoy nga negro. Mulagong ka ba? Imbis nga pution ka, kuan ka, mahimo na kang Latino. Ha? Kung sa gaya na, mulato ba tawagan? Kanang mag-brown? Brown yung ka. Tawagan na, kalimot mo ko. Imbis nga imong panit, pution ka lagi ba? Ha? Nakuha na kahinoon na mestizo Espanyol. Ha? Natingala mo ba? Anong gaito man ko? May na imong kaila lang. Ay, pare, naunsa naman na imong pan nga pution man kasawa na karon itom naman ka. Sinyales yun na siya nga paingon na ka sa dialysis na. Muna pinakakuyaw. Pag mo sabay na gani na may gala nga mubinod na imong tiil, mubinod imong kamot, mag-cramps na ka. Mutikig na dayon ka, sabot na siguro mutikig, no? Wala na. Sobra na kas 500 ang creatinine. So, katong mga simptomas akong gipanganlan, memorize na to ninyo, kay kung unsa man galing ihatag tambal sa inyong doktor, di man pareho tanan ng mga tao mo eh. Di pareho tanan ng tao. Kung maingon may nga 500 mg 3 times a day, standard na siya. Kunya kung naa kay paminaw nimo, lahi man akong paminaw. Kung kanimo, babaon nimo 2 times a day na lang. Pag di pagyat, pundahan mo nimo. Kung si Jimmy niingon siya nga, I love you 3 times a day. Karon ayaw nag-inom o tambal kay patay yung kakyo. Mga bitang haloy. Huwag mas duri yan yung doktor na ba? Basta aray ta. Ano? Di man naman memorize tanan nga katong mga side effect. Pero kabulumi nga naag na sa side effect. Tanan gikan sa tubig. Kanang inyong dextrose na ganit. Tanan na side effect. Samot na tong antibiotic, mga unsa ba diha? Depende na sa inyo. Depende yun na sa inyong lawas. Kamaro pa yung makibaluan na. Nga, naagi side effect. Usay malipong man ko. Ragbugat akong ulo. Unya, raglubog akong ulo. Ulo pa lang natanan doy. Unya, mag-uga akong baba. Uy, sa tambal na ba? Kay, imo man hunaw-naon nga, sawa pa ko nag-inom man ng tambalan eh. Okay ra ko. Sus, pag inom na ko ang tambalan, naglain naman akong paminaw. Mao na siya, noy. Baski ka mo, maka-observe yun nga, naagi something different sa imong lawas, tungod aning tambala. So, kamay kuana na ba, makadetect. Kung di po mo makadetect, di man po detect ang doktor eh. Sa tanaw ni mo sa mata sa doktor. Kuan? Si Jeremiah. Makakitag sa problema. Tanaw lang. Di po parehan doktor kagapi nga simuton lang. Mao lagi ini. Usahay kuan ganay ko mga megala. Maluhi ka sa pasyente ba kayo? Maabot sa klinik, may nga luya kay ko dok.
Akong una pangutana, da ba kay ginainom tambal? Wala man, Dok. Sige, sige, pangutana, sige, pangutana, sige, pangutana. Maingon dahil ko nga, maingon dahil ng pasyente nga, nagkapabukal hinoong ko ka ng dahon sa mga gani, patay, Santa Cruz, Digos. Di day na tambal. Daghan sa inyo, daghan gyud kay sa inyo nga bisag unsay himuon para lang sanang mabaskog daw sila. Sus, Santa Cruz. Daghan di kung kita na ba. Manginom herbal parang lang mulaskig. Sus, wa di ko kitaan, wala di ko ka kuan na ba nga na-set na ay ingana nga advantage sa mga tambala ba. Amo lang, kung di gyud mo mutuo sa ako may gala, padayon kay makita lang ta pag dialysis niyo. Ha? Bitaw. Sa karon ba? Overwhelming na. In English pa, overwhelming na mga manong ang dialysis. Halos tanan di dialysis na. Kung mangutana mo sa ako, sa personal na ako, di man ko mainog tambal kung tanaw lang ko nga di lagi makaya. Ako mismo ha. Pag mga doktor man ko mga anak. Ay dad, inom ana. Di maminaw. Conservative ya kay ko. So kay balo ko sa akong lawas. Mayon sila kana lasa mga amigo nga doktor. Ha? Suggest ngani ngana. Ako ra man ang paminawon. Sulod sa pikas dalungkan, gawas sa pikas dalungkan. Kay kabalo man gyud ko gyud nga kaning tambala nga di ko mo angay ana ba? Kamay man kami memorize na, kamay man kay balo kay kamo ba ina. Nagsabay biya mo na ko ano, gi panganak no. Mauna lang tong katulog ang pikas. Ha? Sa man ka pare. Sabay man tagi panganak anong ni natuog naman ka. Ha mga manong. Kung diha na gyud mo sa stage, luya, ayaw ninyo mga enhancement, mga sa pa ba ng mga drinks nga panglaskig ko. Sus! Natiguang na lang taon ko. Di ko minom ano ba? Kung maula na imong capacity nga wala kay gid yung tambal, nga vitamins ta imong ginakuan nya kanata gyud diha ra gyud ka kutob. Diha lang gyud ka kutob, noy. Ha? Ayaw paminaw lang istorya gani nga. Walay basi ba? Kadaghanan sa inyo madialysis ra bagyod tungod sa kanang paminaw nga di mao. Say maluoy na lang ko sa inyo ba? Kay halos kada adlaw magatubang ko gingan pasyente niya kay kabalo man ko nga kana gyud siya gipag-inom. Maski mga tableta sa doktor, undamon ako ba? Undamon na to ninoy. X. Kaninoy undang na ta X. Di pa nang kinahanglan kani. Basta lagi gigil sa 12 kabuk tabletas, duha na lay painom. Ngano lagi ako, diabetic, hypertensive, rimahon, magpalpitate pa usay maluya pag yun. Alam nga, tiwang naman. Oh, appeal man na sa aging system. Kasi, dawato na lang. Kanta na yung dawata na, Olivia, si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Nangutana man gud si Denise ganiha kung sa effect sa acupuncture. Di istorya mo sa istorya gud sa acupuncture manigala. Sa tinud, niadto jud ko Shanghai. China gid dili to sa Shanghai restaurant. Ha? Niadto po ko sa Shenzhen. Unya niadto po ko sa Beijing. So, daghan na kayo ng siyudad sa China nga giadtuan nako. Dito sa Shanghai, Megala, nagid sila ward. Na sila ward nga herbal medicine. Sabot mo, ang saya ko ginainon. Kay western medicine man ta, mga tabletas, mga pharmaceuticals, mga injections, na sila herbal ward, dili to herbal ward ang tawag kanang traditional ward.
Ang dito gigamit nila mga Chinese medicines, Chinese herbs, acupuncture, kasi sila may una nag-acupuncture no. Then ang Chinese nagsugod sa acupuncture. Ang purpose sa acupuncture yun, sa akong naminaw ko sa mga Chinese dito nag-istorya, is for pain, para sa sakit. Wala na sila sa sugod pa, kaya sugod na siya mga almost 1,000 years ago o 2,000 years ago. Nakalimot na ko kung sa to. Basta before Christ pa siya na-imbento sa Chinese kanang acupuncture. So, dito daw, ang purpose gyud ng acupuncture para mawala ang sakit. Nagi mga pressure points nga tusukon nila mawala ang sakit. Kanay nun madawat na ko na din. Ngano man? Kaya nga itong ang atong lawas naka-wire, naka-connect. Mura na siya electricity sa Davao Light. Konektado na tanan atong lawas. Kanya, kung imo siyang hilabtan ng isa ka lugar, mo kurinti dito sa pikas. No? Para saan na mutusok ka o sa lapalapa, ay tusukon nga lugar sa lapalapa, ang imong dapit diri sa imong tiyan, mawala ang sakit. Tinod niya na siya, kaya ang purpose yun sa acupuncture, baski dito sa China, pain. Okay. Ang problema no kay girelate man nila sa sakit. High blood, diabetes, mga unsa pa ba diha. Na karon ang imbis nga traditional pain reliever lang yun na siya. Ang traditional pain reliever, nahimo na karong traditional medicine. Then, so, anong nakambyo? Ambot lang. Wala ko kay balo. Kay katong intern pa ko din, na ay gikan yun sa China, nag-training sa China o acupuncture, na anesthesiologist. Gingnan ko niya nga, kung ba daw naba ko'y sakit-sakit sa bukton. Ingon ko nga, wala man doktora. Kaya dito may operating room. Ingon siya nga, pasakito na ako na imong kamot. Maayo ka no? Ingon ko, ayaw ka no? Iya man kong gipugos kay that intern ng good. So gitusok diyang ibabaw sa akong kuan. Ibabaw sa akong kaning siko. Sus pagtusok niya may gala kay ni binhod mo na akong kumangko. Pag hulbot niya, nung wala akong binhod. Ingin siya, kasabot ka, intindihan mo kung bakit ganon. Wala pag okay ba, okay, umang kato China. Kato pagato na ko sa Shanghai atong 2004. Bogi na akong giadto dito ba? Noon, nag-conference ko about sa Viagra. Kaya ako yung nag-endorse si Alice diri sa Davao. Sa kadungog mo ng si Alice Viagra. Pangpagahi kaya po na pareha sa Viagra. Pero ang Viagra 12 hours naman. Ang si Alice, mabot siya o 2 days. 2 days gautog. Niadto lang ko dito kay libre man. Ato kag Shanghai. Suroy-suroy ko dito. So, kita ko atong traditional medicine wing. Mo yung sila dito sa ako, itong mga doktor dito nga ginagamit nila para sa sakit. So siguro, akong nakatinood ng ginaingon ninyo nga nagpa-acupuncture si Digong, kasi para sa pain. Kay magtigulang kadagang kay mationg sakit. Sakit diri, sakit dito. Bisa kung sa imong inumon, mabalik lang gyapon. Pero sa acupuncture, maabot siya og labaw ng dugayon nila ang acupuncture, kanang iyang iliko-liko. Maabot biya siya og almost 3 days, 4 days, mawalang sakit ba? Makalimot ka, nga naday kay sakitan. Mo pa day akong experience na mo na siya ang acupuncture din. So, nagambya ta, ubay-ubay biya mga kuan dire, mga love letter di may gala, mga love text. Dahil dagang kay love text diri may gala. Di love text. So, magsugod ta. Madugay na ni, bisa kung saan na akong maistorya. Basta din, ang imong kuan din, ang acupuncture din is only for
kuan lang yun sa pain. Wala gina sa ilain. Wala sa ilaing purpose. Okay. Ibalik na ko nga ang pinaka-importanteng numero, ang numero sa akong secretary, mo na inyong pautanon. 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay. Ang numero na mo sa among radyo diri sa Ukay is 0916-594-7747. 0916-594-7747. Okay. 0908-305-4191. Dok, naa ba side effects? Sige, dula, cellphone, tapos ligo, hugas, kung sa may naga side effects. Thanks. Maine kay pangutanan sa mga batanon. Sa tinuod may gala, ang constant or continuous use sa cellphone, ang mataigo. Wala lain. Ang mata nimo. Pero bisag unsaon nimo, pag human nimo cellphone, maligo ka o sa babay mga di na tinuod. Mata ra gyud. Kay ang mata kung imo siyang i-strain, bisag unsa ka na magtutok kag chicks gwapa, dugay, ali, lipong nung ka. Wag gyapon cellphone. Wag gyapon kan tan-aw o TV nga piting dugaya. Mura na side effect dong, di po ka katulog. Dagha po kayo ng nagaingon nga ang blue wave sa cellphone kay pamana siya kanang LED man, di po ka katulog, lubog imong utok. Sa ingon nila, urag equivalent to kung ano na siya sabuk. Mut lang tuwa mo kay maingon mo sige mo tanaw cellphone, siya buday ni. Okay. Paminaw lang ako ra man na madungog na gal. Pero pamong ko'y nabasa na nga eksakto gid. 0970-978-3417. 44-year-old babae, Astorga, Santa Cruz. Sakit likod, ubos sa diri muundang sa lubot o magdugay tindog. Mawala pag muhigda unsang buhaton sa unsay tambal. Ingani ni day na kay lumbar spondylitis, basig na dakdak ka sa sa bata pa ka o naunsa lisod ka pag pangunak. Kuha na siya ang imong ugat naipit sa mga bukog. So kinahanglan gina siya CT scan or MRI kay tanawon unsa kadako ang pag-ipit sa ugat. Kuha. Pero ang problema na kay kung ang imong pangutanon ng orthopedic surgeon, operasyon man. Nya kadaghanan sa operahan di mabakol man. So, naisa chiropractic medicine. Wala kag hilot-hiloton. In English nga hilot dili kay kanang Bisaya nga tulak-tulak lang, duot lang, ha? Sa iban, kusik-kusik lang. Ha? Makuha ana. Naay mga maneuvers nga ako gani ginatudlo sa clinic para lang mawala ang sakit sa likod. Di na kinahanglan og lain pa. Pero talagsaran ako siya itudlo kung medyo gahi na. Gahi na kayong tiguang dili. Di na gyud makaya. 0951-583-6838. Ay, pwede na siya inuman ninyong pain relievers, Ricoxib, Arcoxia, mga anak, pero balik lagi, mabalik. 0951-583-6838. Ma'am, aslang mag-clinic ba, Dr. Ed Kagapi? Karon Monday, pa-check up ko. Alam nga, asa pa dahil ko magpaigat-igat. Huwag sa radyo, diretso sa clinic mga manang. 0967-652-8068. Time pa dahil. Kung ingani mong mangutan ng orasa, matangkong yun mo yun. Kung yan akong alas 12, mag-alauna makita sa inyo. Bahala mo. Basta, mato mo sa ako mga manang sayo yun mo. Kaya paspasan man ako sa kung daghan kay mo, paspasan ako siya na dili mo makabot o alas 12. Pero manubra na gani, ay wala. Maniyot to sa ako eh. Gusto mo na niya akong bitok. Ha? Maniyot to juga na. Pag umano ko paniyot to, ayun ako padayon. 0967-652-8068. Dok, akong
Kumagad, 1 week na sa ospital kay naay pneumonia. Pwede ba inom antibiotic pero dili pa man makaginawa kung adlaw oxygen pila di ay kaweeks usa maayo ang pneumonia. Ingani ni siya ambot sa ni tiguang na ba ni o bata pa ni. Ang pneumonia depende sa kagaw nga nisulod sa imong baga. Sa una, painom mo lang kag ordinaryong antibiotic. Kana gining amoxicillin mo ra man ang antibiotic sa una no eh. Sa una, painom mo lang kag amoxicillin ba, maayo na ka in 3 days time. Karon, naay tag 25 mil nga injection, ha? 14 ka adlaw i-inject. 14 ha? Di pa maayo. Napag-iisa katambal nga manong lagi. Ang iyang kalaban kaning mga fungal infection. Sus, Santa Cruz, grabe gyud kay na siya mga manong. Basta lagi sa isa ka adlaw 75,000 ang magasto. Patay mahimo kay katorong mga tambala gyud ang magamit. Wa ingana nakamahal ang pneumonia ron eh. Adi pra sa una ba nga. Simple ra kay imong inom mo antibiotic maayo na ka. Karon lahi na. Tugod di sa pag inom-inom ninyo og antibiotic ba kanon. Inyong gihimong kurtal ang amoxicillin. Daghang kay sa inyo diya bang sakit lang ulo mo inom nag amoxicillin. Ano sa man taon mo? Abi niyo walay epekto sa amo na. Nagaubo ko kay nangisog na kong istorya mga manong. Basta yung nga na ginay maubog yung kugyot. Moinom sa tagbog init na tubig. Pero daghan mutoy lang gyapon. Okay, so kung isa ka semana na lang imong pasyente sa ospital wa pa ka maayo. Ayaw pagdali dai kay ang sunod bang na maglisod man sa ginawa ba kung di makontrol ang infection. Wala gina problema kay diha sang stage gani sa pneumonia. Magkapakapa ng doktor, sa gamiton niya, kaya di man siya mo response sa ordinaryong antibiotic. Usay tagtulo na kabuk antibiotic ihatag. Di gigyapon. Sa tanaw na ko ani ba, wa jud ka gikuan ani, wala jud ka gi-orient sa ibang doktor kung sa mga tambal gipanghatag kay ni-suggest pa jud ka mo hatag antibiotic Santa Cruz, naguna na ng doktor sa imo ba. Grabe na siguro ang antibiotic gigamit ron. Sa pamina, sirahin ng doktor kung sa mga antibiotic gigamit kay kasi mo abre lang na imong baba. 100,000 kada adlaw ang imong gastuson para lang sa pneumonia. 0950-935-62-26 64 Mail, Santa Cruz. Nang hupong unsay hinungdan, unsay tambal, salamat. Ing-ani manoy. Kung naminaw ka sa una, kung wala mo naka-absent paminaw sa doktor sa kahanginan, ako nang gidiscuss unsay rason sa hupong. Grabe kay ito. Dotok adlaw na kung inistorya sa hupong ba. Kung wala ka kadungog ato mo sa YouTube, patulo sa inyong mga anak o sa inyong apo. Para mato mo sa YouTube na ako, Edward Kagape, o kang doktor sa kahanginan. Basta ibutang na ninyong Edward Kagape nasa YouTube. Gawas na tong channel. Channel Edward Kagape channel. So dito, tanaw na itong hupong. I-hyperlink unta na ko ni sa table of contents mga higala pero di man masugot ang YouTube. Ingana ako ka geek sa kuan sa computer mga higala. Pero nagi mga lisod-lisodon jud ka sa YouTube para ma-upload ka. Okay. So ang tambal depende sa rason, unsay rason nga nang nanghupong ka. 0916-352-8254. Dok,
di ba si Jerome ang sponsor adtong libre opera sa mga bungi? Yes. Jerome Foundation ang tawag di ato may gala. Katong hair lip operation free. Si Jerome Foundation. Ambot lang na pa ba? Mo na pangutana ron kay atong last time nga na ako dito sa Davao Doctors. Namatay naman si Dr. Juan. So, ambot lang na ba yung nagpadayon? Ang kabalo ko nga ang Marlica naga-opera po si Dr. Portadera pero nag-retire naman po si Dr. Portadera. Wala ko kabalo ko ipadayon ba. Pangutana lang mo kung na may bungi nga bata 0942-807-3544. 75-year-old lalaki tigpaminaw na ako'y spondylitis lumbar ang sa doon o low akong potassium mo ba ni kinahanglan hinungdan maglisod ko og lakaw possible noy pero usually ang spondylitis sakit man dili man mo luya imong lower extremities imong mga tiil kung luya imong tiil pasabot ana nga ang ugat maayo na gyud pagkaipit di na mo dala og kanang signal wala na electricity nga gikan sa ugat so patanaw gyud na og doktor unsay maayong itambal tigpaminaw since 2005 salamat do inganin noy patanaw gyud niya kay CT scan na siya o MRI kay kadaghanan na kung di na gyud magbinhod ang imong duha ka tiil sabay kana siya dako kay siyang problema kaya ang main ugat paingon sa tiil napiktado na kayo so kinahanglan siya nag-operasyon mo dili na makaya og chiropractor o unsay mga hilot-hilot ya dili good pero noon daghan naman kay naayo ana may gala kay na may subspecialty ana sa una orthopedic ra may opera ana karon na nag spinal surgeon kung na may heart surgeon na pa spinal surgeon ha so basta makita mo og spinal surgeon nasa Davao Doctors po naapod sa broken siya mo siguro to kalimot na ko 0995-429-3139 79-year-old male samal kanang sleep well supplement maayo ba ni tumaron kanang di matulog mura ba ni sa insomnia salamat dok ingani siya noy ang sleep well mura na siya nasa ingredient nga mo'y normal pang pakatulog nito ang problema kay magkadugay kag ininom sa sleep well prangka na istorya may galam wa ko gi kanang dapigan magkadugay kag inom og sleep well magkadaghan wa na siya side effect so duhaon nimo o double dose nimo ang pag-inom mo lagi na dugay na di na jud ka katulog matulog na mo inom na isa ka botelya ha mo problema okay insomnia tanan tawag ana noy tanan nga di ka makatawag insomnia wala na siya kanang Latin term for di ka katulog gilatin lang ang imong sakit insomnia 0930-568-8757 lalaki tagom human kaon kada buntag sayo bag-og mata musakit lang kaayo labad ulo tangkugo labad ulo unsa man didok nay posibilidad nga high blood ka kaduha taas kay imong unlan natulog ka ikatulo naay problema sa imong dalunggan ay Santa Cruz Digos sa mga nato na pag-decipher patanaw kag doktor dong naman ka dias patagom adto ka sa regional hospital pa-check up ayo halag og istorya kay yamo ang nagtanay sa amin
Kag sige kag istorya dugay na tagaana kag tabletas. Di na mayo. 0993-836-2219. Dok. Unsa ni? Iliquid ni dili maka-allergy ang unsa ni? Ruwakol kay nabalik na pod akong katol. Dili na siya maka-allergy ng 0975-827-4025. Dok, yung pabili na ipatak kuno sa iniinom na tubig nga na ay magnesium aron unsa ni calcium o potassium, imong advice mo bahin ani taga Mindanao. Kudok, salamat. Maguindanao, Maguindanao. Kaning patak ganing ginabutang sa tubig, no? Nagibasa man gyud nako ni. Wala na ako nagi-atik-atik ug ibasa na ko na siya. Kada inom ninyo sa first nga inom, okay? Pero magka-doble, magka-triple ang iyang accumulation sa imong body. Magkadugay. Kay supposed to be, nasa dosage. Unya, kay ang isa ka patak, wa man nakabutang dito. Kung pila ka milligrams, pila ka units, ang calcium, potassium, magnesium, wala dito ba? Sige lang kag inom, Hantod nga, mukalit lang kag luya kayo. Ang imong tuhod, kuruk-kuruk. Nya, lain yung paminaw ba? Kaya ang calcium ang good, mo overdose ka sa calcium, mo paspas imong kasing-kasing, ay, Santa Cruz, mayon tatong na ni Aging Guapa. Okay, mo paspas imong kasing-kasing niya, kay tungod lang dahil sa giinom ni mong patak sa tubig, patay. Saon man nato na. So, dili di ko mo-rekomenda na Di yun. Dagang kayo na maligya sa ako nga indoors daw na 0930-651-1509. Unsay buhaton ani akong tutunlan nagburot-burot o nagubag alingag-ngag imong kung pasyente taga Kapatagan wala man kaayo sa Sifuroxan. Dili na siya maayo sa burot-burot day. Kanang burot-burot kuha na siya kanang lymphoid reaction. Tanawa na in English na noon. Urag reaction na siya sa infeksyon. Pag humani mo tambal sa Sipixan, mawala nung infection, it takes about 21 days before mawala itong mga burot-burot dito. Kay normal reaction na sa infection yun. So, hulata siya. Kay, dili din siya makukuhan sa antibiotic. Kay, mo ng bagong antibiotic, Sipixan. Urag, kuha na siya kanang apo sa Sifuroxan. 0968-437-6900. Dok, aslang, tinuod ba nga kung naa daw differences atong kidney, mga tol daw atong lawas, murag minaw ko dok. Tinuod na siya dahil, nakalimot ko mention na ng katol. Magsugod na ganit ito may imong lawas, mga tol po ka. Magsige ka kalot. Tungod ba na siya kay ang reaction sa melanin, sa atong panit, nagdaghan mo nang naitom siya, katol na siya. Kaya kung sang infection, basta ganig naa sa panit, katol. So, mao na siya, ang rason nga, isa po na siya sa simptomas sa taas ang creatinine o nadawat na imong kidney. Si Dr. Kagape ini, sa Doktor sa Kahanginan.